Ang love story karon nga atong hatagan og pagtagad. Love story sa usa ka 25 anyos nga babae nga nagpatago sa pangalang Shirley nga nanimuyo sa Diplahan, Zamboanga, Sibugay Province. Shirley, kung nagpaminaw ka man karon, ano kining imong love story? Ever dearest Kuya Romy, maayong hapon kaninyo. Maayong hapon sa mga naminaw karon na susama usab nako nga kanunay kayod nga nag-tune in sa inyong istasyon. Kusog ang inyong istasyon din sa Diplahan. Kuya, akong gipasupot kining akong kaagi sa kinabuhi, kabahin sa gugma, aron makuhaan usab kining pagtagad sa inyong programa nga Dear Kuya Romy, kini ako love story, makuhaan usab kining pagtulunan. Aron inyong isabtan ang kinatibuk-an, Kuya Romy, akong sugdan sa pag-aasoy kining akong kaagi sa kinabuhi. Oh anak, ibutan na ng mga pagkaon sa mga nagtrabaho din sa basakan, ha? Paligi, ma. Ma, gusto na ko, mama. Kini, dito lang to sa iligan mo eskwela. Total, tuaman si ate dito. Ambot lang ka, anak. No? Ato sa ngahuna-hunaon. Gusto rin ako, anak, nga dinaka na lang sa ibil. Doon na may daghan nga mga eskwelahang kolehiyo usab din, ha? Dinha lang ka mong tungha. Ma, pero, ikaw good, ma. Ibutan sana mga pagkaon diha kay para makakaon na ang mga nagtrabaho din sa basakan. Sige na. Ma, gusto na ko mga akong kwaon kanang business art. Sige anak, ha. Mas maayo hinuon nga nagkahuna-huna ka na ng kurso, ha. Business administration. Kining asa naman to si asa na to scenario? Kaya ako ni patawag kato mga nagtrabaho sa basakan. Kinahanglan nga magdungan og kaon. Ma, kining gusto na ako mga mag-board na lang ko dito sa ipil kung sa ipil ako mag-eskwela, ma. Natural. Dito na lang ka mag-board, ha? Anak, kinahanglan kayo nga humanuni mo ang iyong pagtungha. Ikaw lang yun ang paglaom na mo. Kinamanghuran ka namong anak ni papa ni mo. Di kinahanglan kayo nga magkahuman ka sa imong pag-eskwela. Wala ma. Magkanaon ka, ma. Maringkamot ko, ma. Nga makahuman ko sa akong pagtungha, ma. Kung may gusto sa atong anak nga dinhalan sa ipil, mas pindot kay dali na nga ito magtuaw kay dito sa iligan layo. Maulagi ng akong gihuna-huna. Dong, maningkamot yung daan ni Dong. Kinahanglan na dili susama ni Adtong nakalabay nga anihan nato nga nalugi ta. Kung saan na kining atong lugar, usahay manggod, mapahaan. Dili lamang kay usahay. Ha? Brinda. Pagampo lang tag kanunay. Nga wala tay baha pag mahitabo. Maulagi na Dong. Tinanig yung atong anak, ang atong paglaom. Mahinaot lang ko nga, magbinutan yun yung atong anak din sa iyang pagtungha. O tuagan dito sa atong silingan, oh. Dito, niyato siya kay aron, lagi, magkisabot-sabot siya. Kay amiga ang kaina niya. O lagi sab. Unya, kada si Nerissa. Usang eskwela ba na dito sa ipil? Ambot lang ba? Wala din siya pa-eskwelahon sa iyang mga ginikanan. Ang ato lang yung anak, ang magka-eskwela diha sa ipil. Ingon niya to, Kuya Romy, ang nahitabo. Pila na may sugilanon, nagka-enroll na dyan ko sa usas mga tunghaan dinhi sa ipil sa Zamboanga, Sibugay. Mao ka nga nag-board ko, Panya?
Doon ay nangita ka ni mo, Shirley. Di ay, ma'am? Unsa ba to? Imo ba tong hinigugma? Ah, kining, doon na lang siya ay plano nga mga litaw na ako. Mao ba? Wapo. Pution nga lalaki. Taas. Murag, mistiso Meksikano. Ha? May pagkamistiso gito si Lindon. Mabitaw na. Oy. Nagkaisurahanay ra ba mi sa imong mama nga bantayan ka. Kinahanglan ha na wala sa nang uyab-uyab intawon. Mao ka na ang imong buhaton, Shirley. Si papa nimo naghiskot sabto nga bantayan ka nako. Agoy, naunsa man intawon ko. Oy, ha? Nahimo na mahinoong kong yaya nimo nga ako man ang imong landlady. Pero pasalamat sab ko kay daghan sab ang bugas nga ilang ihatag nako. Inig magdalag bugas, ha? Maapil sab ko. Ako man gisultihan ko dyan na si mama o si papa. Nga, apilon ka kung magdala. Salamat kay ila ha. Nga, imo dahi kong gibantayan. Ay lang kabalaka, oy. Ha? Kinahanglan gayud in taon nga magbinutan ka sa imong pagtungha. Bisan pa man nga arang-arangan ang inyong kahimtang. Sige, doon na ako'y daghang trabaho dito sa kusina. Ay, tuo di ay. Nagtuno ko. O ka na bitang dabong, mukaon ka ba, anak? Na, di man kumukaon ni anak la. Ang ako la, kanang mga pagkaon nga malamala, susama sa hotdog la. Mauginay akong gusto la. Sige. Inana man gyud mong mga batan o no. Hilig kaayog hotdog. Kundili hotdog, itlog. Agoy, baya ninyo mga batan noon. Ako humanon kining akong gihimo din sa library. Di na nagigam sa akong likod. Pwede ba kung magkaisturbo ni mo? Ha? Uy, Lyndon, ikaw di ay? Oh. Shirley, pwede ko mulingkod sa imong tapad? Yes, why not? Maghinom na ita. Basi kasukan ka sa librarian. Doon na ako gusto makikistorya ni mo. Mahimo ba nga hindi na lang sa library? Sige ko dito sa imong boarding house, pero di ka man makalugar. Na, doon ay kabantay dito ang among landlady, si Lola Sofia. Mao ba? Abi ni mo, kaniadto pa. Nagkagusto ko ni mo. Ha? Nagkagusto? Hala, oy. Nagkagusto daw siya na ako. Pero, nga na nagkagusto man ka na ako. Nga, dili man ko gwapa. Unya, kumpara nimo, nga mistiso, insaktog height, daghan kaayo ang mga nagkagusto kayo nimo sa, dinhi sa atong school. Mao ba? Wa man ko nahibaluan na. Nga, inalagay na nagkagusto na ko din sa school. Wapo kayo siya. Mistiso. Diyos ko, basig ma-in love ko, ani. Sige na, sugdan ako. Pero, nahadlok pa ako. Lukod din taon, sige na. Sugdan ako ba? Magduhan na kasi manang, ako pa bang litaw ni mo. Una-una, ulan saan ako. Niadtong nakalabay nga adlaw. Ligon ka nga. Hunahunaon ni mo. Hangtod ka ron? Ha? Imo lang gihapon hunahunaon? Kining, Lindon, sa tinuray lang, nagkagusto sa kunimo. Ha? Salamat kayo. Salamat. Wa ko nagdahong nga. Imo kong sugton. Salamat kayo.
Thank you, Lord! Kuya Ronnie, nagka-uyab yun ni London. Apan, lagi, neto nga gayon na, nagduha-duha sab ko. Kaysa tinuoray lang, Kuya Rom, dili ay ko gwapa. Samtang gwapo si Lindon. Sa ako nang giingon nga may pagkamistiso kini. Panya, kung magkuyog mi daghan ka imututok namo. Hangtod nga. Flowers for you. Na-chocolate. Wow, salamat kaayo ha. Happy Valentine's Day ni mo. Ay, salamat kaayo sa flowers. Thank you. Kato imong gisaad na ko, ha? Gisaad na unsa. Tudugod. Nga, unyang gabi. Pero, mahadlok man ko. Kining, basta, kining Shirley, gusto ko nga, imo tumano ko itong gisulti na ko. Salamat kay ha, nga imo kong gipalitan og kining sapatos, o gipalitan ko nimo og kining t-shirt. Salamat kayo. Dili pa na mao. Kung magpadala si Mama, kining iya pa lang ipadana niya sa kining express padala. Tagaan ka. Tinuod ka? Nawatan sa flower, oh. Basta, ha? Anang nini mo. Unya, kato kong giingon nimo nga unyang gabi, mag-check-in ta. Lindon, nahadlok man ko. Sige na, ay napagduha-duha diha. Ha? Mahadlok ko, oy. Sige na, ay napagduha-duha ba? Ha? Layo-layo ito kining pension house nga atong gisudlan. Wala makikita na to din, eh. Na, pasin po. Doon naman kakita na to. Baby, asa man tong atong ibayad din sa pension house, babe? Naara o. Lindon, mahadlok dyan ko. Aligi kahadlok. Kining parts, unsay room nga bakante? 103. At ito lang po sa 103 nga room. Sige. Unya, unsa man? Aircon? Oh, aircon na. Nindot ang room. Dako. Bisan pang magligid-ligid mong duha dito. Oh, nanabon mo kung isiyang naong ninyo mong kauban. Ikaw no, labihan jud ka. Sige. Papabadge. Ikapila naman yung imong gidatin in town sa pension house. Ay pagsaba diha. Naunsa ka ba uy? Ha? Sige. Mubayad ako. Nya, kasi kabayadan ni. Aw, natural. Sige. Shirley, come on. Ali na. Sige na. Ali na. Sunod na ako. Sige, Parcha. Niya nang yawi o. Ikaw gina. Labihan ka kakilong bubay ay. Bugnaw ka yung aircon, oh. Gitugnaw mahinoon ko, oy. Bebe, aron di katugnawon, atong tangtangon ng imong blouse, ha? Lindon, Titarong doon natin, eh. Wala mahibalo sa ato pagkabuhaton, ha? Shirley, lakay ti ka. Lindon, please lang, don. Manggawas lang sa din sa pension house. Maggawas utang. Nagkabiyag na ta. Ha? Valentine's Day karon. Pagsapa diha. Puno ang room. Ha? Puno ang kini atong gisudlan nga pension house. Lindon, tinuod pag yun na. Love ko nimo. Oo. Love ka itika. Lindon, nakulbaan dyan ko. Nakulbaan dyan ko, oy. Alam mo pala diha. Basta. Love ka itika. Hello, Ma.
May gani, ma, kay nakatawag ka, ma. Yes, ma. Gikinahanglan ako, ma. 5,000, ma. O, ipadala na lang kanon dayon, ma. Para mahatag dayon ako dito sa eskwelahan, ma, ha? O, kulangan pa ko, ma. Labi, daghang project, ma. Sige, ma. Okay, ma. Bye. I love you, ma. Oh. Padat na kasi yung mama. Padadaan ko. Niya. Iya pinalabayan ang akong tuition. Kay si mama, wala pa sa nakapadaoy. Salamat kay Shirley, ha? Nahadlok ko kung mahibawan sa ako mga ginikanan. Nga, dili tinuod na kabahin sa project, kabahin sa school. Nahadlok kayo ko. Ay, nagkahadlok diha. Tara, magkuyog ta. Murag, may tingog ng imong cellphone, oh. Imo nag-silent imong cellphone? Oh, di-silent na ako. Nanaw. Doon ay ko text. Babe, ambing imong cellphone, babe. Akong tanahon. Nana. Nipitik na. Tunay. Unsa ni? Kitipiin? Tana. Atong kwaon ni dito. Para makakwarta na ta. Yan itong higayunan ko yung Romy ingon sa nahimo kong buta. Wala ko nagsabot na itong higayunan sa akong gibati. Sa tinuoray lang, na-inlove jud ko nga to kang Lindon. Sa mapanglabay sa mga adlaw, Mao ka na ang akong nakita. Tunay lalaki nga mag-anihan din, he. mao ba, ma'am? Oo, mao ka na. Og, sos ambot lang ka ng inyong anak. Kanunay maglakaw-lakaw. Muadto dito sa kining dunay inanan. Unsa? Muinaw nga akong anak? Dili man hinoon. Kanang iyang lalaki. Kanang hinigugma niya. Kanang gihingan og Lindon. Tinuod ka? Tinuod ka, ma'am? Oo, gasulti ko ni mas matuod. Ay, kung di ka mo to, sa pa may pulo sa ako magbantay sa imong anak, oy. Wala lang gani kumibuyag. Kay, basin unya. Og, ay, basin musukol na ko. Doon na rabay pagkagahi sa mong ulo. Pero, asa man siya? Wala ko na himalo. Mo eskwela man daw to. Wala dito nga sa Lindon. Nalukha. Nagkaadlaw nga. Wala siya nagpakita na ako. Asa na ka siya? Maayo kay, nakasuloy ka din sa boarding house. Kining, sir, mautana ko nimo. Kay boardmate magid mo ni Lindon. Asa man si Lindon karon? Ay ganino kay, nakaanhijug ka. Dugay na, oy. Mipahawa na. Ha? Wala na siya dinhi. Na, dahagay itong uyab. Miundang og eskwela, mabalhin matutog sa Buanga City og eskwela. Ha? Diyos ko. Sige na, paghipol sa imong sinina, ha? Paghipol sa imong sinina, Shirley. Pa. Dili na ko mapauli dito sa liplahan, pa. Paghipos na. Tuos mama nimo, nagpaabot sa gawas. Ha? Naunsa ka ba? Nagpakabuang ka man di adtong lalaki, ha? Mao na, anak. Among gihimo ang tanan ni Papa nimo. Pagkahuman, ingon lamang ngini ang imong gibalos. Ma. Pasayo ako, ma. Igo lamang ni Ana, ha? Pagpasahilo, anak. Sus, kung niladyo ka palangga na mo, hambot lang. Kung unsa na'y gibuhat sa imong amahan nga nahani mo.
Anak, ikaw ra untang aming paglaong nga makahuman kas pagtungha. Ma, pasaylo ako, ma. I'm so sorry, ma. Kuya Romy, may lang gani kay wala ko nagsabak sa among gihimo ni Lindon. O karon ni ako mitabang na lang sa ako mga gilikanan sa among gamay nga kining giuma dini sa tiplahan. Nagmahay biya ko nga di nagpada ko sa kining gugma nga matawag natong sa likapaw lamang. Gugma ni Lindon nga ni kanako ba? Dinalang taman sa iya mga ngabil. Wala di ay sa iyang kasing-kasing. Salamat kayo sa iyong paghatag o pagtagal diri akong tampo. Lindon, kung nagpaminaw ka man karon, hangtod karon ikaw lang gihapon ang akong gimahal. Wala ko na sayod. Kung hangtod ka na sa nga mahimo ko ikaw ni kalintan. Daghang salamat, Kuya Romy, sa inyong paghatag pagtagal. Nining akong kaagi sa kugma. Salamat kaayo. Maayong hapon. Di na kukutob ang iyong sander. Kaninyo matinahoron. Shirley, Diplahan, Zamboanga, Sibugay Province.